sa milabay tuig formal nga sila maoy magdala sa ngalan sa PDP laban sa lungsod sa Ubay. Tinuod adunay mga organisasyon, mga grupo, mga individual nga buot usab mohamok sa maong political organization. Apan ang PDP Ubay Bando Bernales dili na lamang ulakan kanila nga adunay pagbiay-biay sa maong pagbuhat nga dili uyon diha sa punsa ang matarong. Hinulua maginaot nga kining 5 ka prinsipyo nga gibarugan sa PDP o Bando Bernales mauusab ang ilang hangpon. Dili kay nidala lamang sila sa PDP tungod kay adunay nagpaluyong niini nga si Sara Duterte o ka si Rodrigo Duterte. Ang PDP laban adunay 5 ka mga prinsipyo nga giangayan o gilingkulan sa Bando Bernales. Una niini nga ang PDP laban o Bando Bernales adunay pagtuo nga kining tanan atong gibuhat, kining tanan sa matag adlaw natong paghimuon sa kinabuhi, sa pamilya, sa pagnegosyo, panikay-sikay. Pasigaon tanin na suga. Ang PDP laban o Bando Bernales nagatuo nga adunay mas labaw pa niining tanan nato sa atong kasamtangan nga sitwasyon. O kini mao nga ang PDP laban Bando Bernales nagatuo nga adunay Dios nga maghatag kanila og kahibalo, pagsabot ug kaalam. Ikaduha, adunay pag-alagad sa katawhan. Ang kinatimukaan tinguha sa Bando Bernales o PDP laban nga ang pag-alagad sa katawhan adunay pagtagad sa tawhanong dignidad o respeto. Sumala na sa akong gikaingon, ang PDP laban o Bando Bernales nagrespeto kaninyo mga katawhan, pinaagi sa pagpadala og sulat ngadto sa atong mga barangay officials nga awhagon ang mga katawhan sa barangay Imelda nga motambong dili lamang sa PDP laban Bando Bernales nga rally kundi sa tanang rally aron nga kamo adunay madungog ug adunay mga pumaagi kung kinsa ang inyong pilion. Kana tungod kay gihatagan kamo namo og dignidad ug gihatagan kanang namo og pagrespeto pinaagi sa atong mga barangay officials. Dili ko maingon nga subo kaayo nga ang presensya karon in-ani lang. Dili ko maingon nga ang